guys, simrang hilin eh. Madong buntag, madong adlaw sa tibok kalibutan. Og salamat Lord, salamat sa grasya. Dawat atong adlaw hanggang patagtong kong hangin. Dengan salamat Ginoo. Hatagan pa ni Mugiya. Alamdagan pag among mga panghunahon arong panahon na karong adlaw di ay. Og karon ding adlaw October 24 birthday rin na Migila aying diya sa Tagbilaran City. Happy birthday Nay, happy birthday. Hatagan pa naat pa hatagan pagtaas kinabuhi makalapasan mo panimo 100 years. Kita daghang salamat Lord sa adlaw na tawhan niya na Migila karon. Pasensya na Nay, di may makabisita nimo diha karon kay di amang kutlado. Dara ko sa Alicia og sa Cortes pa ko basig maka anak ko sa imong pulianan basig magkita latas personal Nay. Bitaw happy birthday Nay. Basig matinga mo Nay nag-aso sang ludo. Nanubdob ko sa ahang pasuhan naghang mga buwak. Kung tagsado kalau maka paaso sa mga tanom di ko makapaaso og hapon kay sa tayo dudan karon kay alas 5 pa man ako pang sa tikaw-tikaw man ako panilihig man ako pamubo nagdaob-daob na lamang ko da mo dito gahapon lining comment sa video gahapon katong sumpayan like among koko extension na ni programa among koko kay para lagi ni karong sunod adlaw sa umabot na kasal ni Tiri ang kuno pong makatilawag among koko og taas diyan na niyo di kuno ko maguna pa jud ko ron kay napugulahan tiwason sang lataran di lagi ni matangtang kay matudpang programa kontrata ko ni 1 month ko ni isang koko isang extension na mo mana nga di pwede di maguna mao din itong papel ning maguna-guna. Asuhan na agahan kuan tanom. A few moments later. Sinagbasa ni ninawirang ko ay kuan dubunon. Saligan mo pero gurang pang tiangan. Gana! Gana! Ang yung mama aling lighter og lukay. Lukay og lighter inay mama. Lukay og lighter. Himuwan na niyan dadi na ni ma kanugma. Gangkay og lighter yan na. Katuling sang vlog din ako maguna kay kamot di lagi malika dyan. Kaya general cleaning.
Mawiran man to ni Jess ning agi pero di man matilok. Biyuhon. Nagkagadong siligan, silikod sa bahay man ni. Dali, lighter na ha? Dali. Dali, lagi pikas. Dali, boleh pikas. Hindi mo yung bawang makan. Paano ni? Uwan jam palit. Yung siligan. Dali. Kuhan pa ka na magbalik. Kuhan pa ka nagsilhig. Ato bayagi. May silig atos na ka. Bibi. Ito na ka na ba? Silig sa. Ikaw. Silig itong siligan. Nang ka na may siligan to. Asa nailin? Silhig. Asa man nailin? Atos. Bye. Dapat sa doon ng tatay. Siguro doon sa'yo nagpanagsarong may mamauhan. Dako pa ning siligan, dako pa ning hagdawog lampas at kuan. Patuningin na hangad din ako nung maguna kay kukutaas na. Pwede. Kaya karoon daghang. Asa nailin? Silhig! Kita ka silhig? Ano? Kanang di matunong nailin? Muna na matulong, abot naman ka. Sula na gani ka, di ka katunong. Tunong sa sugoon, basta may sugo. Nabi nailin? Oo. Buar mo siya nagkasami. Piri nailin. Maris kiya, kay flower girl man to kiya. Ngayon lamang silig-silig ng agi ng ma. Hundog agi. Paninghawan na siligan kapag magbasan ay ginakag na yun sabihin nila po na ginawin matabang lawa tapos tukod silang kusina
Wait na. Hindi ko good na. Bangun sa bahay ko. Kubangan nila. Nandun nagsaging bawas bay.